Hi guys, so nami karon sa bukid sa Binavista. Char. Bitaw kaning nami sa bukid sa Binavista na malay-balay dai guys. It's so hot in the universe guys. Look at the one. Nag-walk kami because of the gravity of the earth sampak to the moon. So kani nga day nagkuan mi there nag-association and so nice kaayo ang view the ari inyo ganang basta makayon gug ang ganan na lang ka magpuyo og bukid pero kay di man ka dili man ni magpuyo og bukid nga man sa lungsod so kini nga time is katong ka house to house mi nga maghatag ni og kanta, mag-offer may og kanta og prayer sa Tagbalay and ever outreach program na mo siya tong time tong the association mi and tugod mi nga tulog pagka tugnawa nyo wala kay hapon sus magkurog jud kasi mong unod magkurog kas katugnaw kay tungod sa kabugnaw sa panahon niya lapin na kay kuan bukid to dito na kailangan jud nimo kuan kanang singalan ni habol ug kanang jacket or pantalon grabe kabugnaw sa Please subscribe and like and click the notification bell for more updates. Thank you.